Father to pray in tongues. So if you cannot do it, kung sa may mahitabo na mo, wala dahil kidawat sa Ginoo because we are encouraged to pray in tongues. Now some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na sa Ginoo. I don't know, Father, please enlighten my mind regarding this matter. Thank you. Sakto kay ka. Kinasaktuha. Kaya bitaw mawa na sila kagalingon, divine possession na siya. It is the demonic speaking in tongue. It is a demonic speaking in tongue. Now, munang kuan gina, delikado kayo na. Munang mas maayo pa, normal na gud yung prayer. Ganong dunay yung tinuod yung speaking in tongue. Tinuod yung dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayuon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift, di na ang pangayuon. Sabi na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na ito pangayuon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Lowen chapter 12, verse 1, di ang pangayuon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Jadi po na workshopan, no? Na may iban mag-workshop. Mag-workshopan din na mag-speaking in tongue. Nagkasa man na sino, nag-workshop din mga apostoles, wala man. Unang, ang mga apostoles, nagsulti dyan sila laing pinulungan. Yan naman, present ang different nationalities. Taga-Italia, taga-Espanya, taga-Roma. Yung pagsulti na naglaing pinulungan, ang pinulungan doon sa Italia, ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So, ang mensahe sa Ginoo, nasabtan. Diba? Kaya present man ang different nations. Nakaroon, puro tabisaya, ang mag-speaking itang ka, para asa man? Naday Italia, taga-Italia. Unya ingon San Pablo, uminom si San Pablo, ingon San Pablo, kung doon na magani magsulti laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha o tulo, 1 Corinthians chapter 14. Basahan ang the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue. Doon na di authentic speaking in tongue. No. Na controversial ba ko ini sa Cebu. No. Awala ipasabot ha. Tinuod niya doon na speaking in tongue. Pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa San Pablo, duha o tulo lamang sa atong pagtigom, duha o tulo lamang ang magsulti laing pinulungan. O kining duha og tulo, dili magdugan og sulti. Magbanos. Munay Catholic speaking in tongues, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongues. Magdungan. E para sa man ang dungan, kasabot ita. Kitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Ganong pahunungon ni San Pablo, magbanos-banos silang sulti. Ganong magbanos-banos silang sulti? Aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Pananglitan wa na gani kay control kay ni kunsad na nimo ang Espiritu Santo. Itawag na sa divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Di siya molabot sa imong intellect. Yang uban kay nawa naman. Gitawag na siya sister of divine possession sa mga kauban nato nga exorcist. Munang delikado kayo. Pinakadelikado. One time, usak ka membro o mga religious organization, matanon, pangayo si Espiritu Santo dong. Pagpangayo na nasa gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Yan doon na sa gift of healing. Hikap niya nimo sa imong agtang tumba kadayon. Gift of healing. Speaking in tongue, gift of speaking different languages. Iba mo, ang maong batanon, grabe siya power, di siya kaduol sa ako, sister. Pugnan siya pagka, ato na po sa Cebu, kataga Cebu man, okay, nagsunod siya sa ako, madung siya maduol na ko, muatras ang iyang, kalit atras ang iyang tiil. Pag deliverance na mo, daghang inyawa. Ang nihatag na home sister, the preternatural gifts, kabatay mo, preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, doon na po yung pseudo charism, pseudo gift, pseudo healing. Manay batayan na nato. Aron surebol jod, asa tadool sa atong kaparian. Amen? Muna nga, ang healing nato, ako i-promote ang sacrament jod. Munang, di mo muduol ako, hapak-hapak ko sa inyong agtang. Kaya ako na sentro, ang ako ng mga kamot, mo'y nakaayo ninyo, dili na ang sakramento. I am competing Jesus.
Muna questionably ang maghiling-hiling nga pare. Uy, o dali mo. Apak ko na mo ha. Pang! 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 Nangaayo mo. Anong instant healing bitaw? Questionably mo na. Without using the sacramentals of the church. Una heal siya, you're using the sacramentals of the church. And then, he or she received the sacrament of Christ. Muna authentic healing. Kaysa gospel, Mateo chapter 7 verse 21, dili tanan nagtawag ka na ko Ginoo Ginoo makasud sa langit. Lord, ayaw mig masakiton si mga. Naghingiling mig yawa si mga la. Ingon ang Ginoo pahawa kamo. Wala ako kaila ninyo. Yan naman wa gi-promote ang sacrament. All priests are healers. Nalipay mo wa. Nikakita ninyo pare mo na in persona Kriste. Lipay ta kay naminaw mga kaparian